May langgam diri sa mga guys. Langgam nga imported ni guys. Kamao ni Mistorya. Nangaon na mo? Mana? Oh, tingo guys no. Oh. Magiwawon lang kanila bidyuhan. Tayo duha to guys ito. Managuyap na sila. Nangaon na mo? Tingog ni guys. Mana? Nasa inyong kanon. Mais? Oh, mais ko no. Sudan. Inilaw? Butan yang mga langgam guys. Ya, so may plano ninyo. Naligo na mo? Tak naman. Tugnaw ko no. Pantog na rin kung nila guys. Yan sa may inyong paniod taron. Nang nata pa may baboy. Lata ko na baboy. Yan naman. May komik sabaw. Tugnaw. Oh, mo ni langgam dari guys, butan. Tabi ko guys.